nga ang lagda ako sa Lagtugi 8 minuto ang pagkabarog 5 minuto ang cross-examine niya 5 minutos siya po ang debakal niya hindi mo komentaryo sulod sa pabarog ang komentaryo na lamang sa panahon sa debakal anak lang siya niya pwede ka mo repute siya sa imo lang pabarog ayaw komentaryo ang pagkatana o tubag diha ng komentaryo sulod sa debakal kung kuwan sa atbang, kung gusto nga mahiling ang iyang referensya, ang pagkakana kung magiging referensya, kung gusto sa atbang mahiling ang pikas, ay mong ipakita ko sa pikas. Kung gusto, kung gikinahanglan. Kinana na siya. Motor ka? Yan lang. Aminaw ka sa... Hindi yan yung gano'n? Aminaw ka sa... One, monitor. Say, satu, monitor. No, saya mau foto mah, mau naik ribet. Mau anak mau dia apa? One, pasti. Saya lagda itu. Lagda untuk bayar anak. So, ang atong igsoon, namon mo affirmative na si Brad Efren de la Piña na panggigan nga debate sa plaza, ay ay kumatudan na ang kining Santos ang pag-ampot sa Santos Biblika na supakon sa komunidad sa sakop sa timbahan ng sugat so ingatan nga to ato ang igsoon si Brad Efren de la Piña sa iya unang pagbabarog sa tema. Ngayon lang pag-iskuta. Selamat, Brad. Selamat niyo, Brad. Kano yung isa sa Gretor, isa sa Niger Masalag, si Nationalist God Cananday. Paniniwag yung mapo sa kanay Mana sa tema ni Brad Lindel Lunya sa mga magalantugi sa Jerusalem. Namun kesebutan na lima matutunan ko ang pagampos mga santos sa balaan biblikal. Ya sa Deuteronomio 30 pasal na Deuteronomio mga titsuna ni Primin sa tila dan nandiyan please lukan na kung sa Deuteronomio yung din nga ay grupo siya sa mga lungsod ang tanang mga santos na aman sa iyang kalungan. Sunay mga santos kusitar sa Deuteronomio kaya Kristus sa dating nga buga taluban. Niya, anong ako man gamit yun ang pagkampo sa mga balaan sa kangyok kining niya sa balaan sulatan sa Pope Corredor si Linoy si tulong katawag dito sa Ginoo si Ipas sa Bilgar sa Supar believe ka sa inyo pero ningon ang Ginoo yun ang kapatunan yung kampo tulong katawag sa inyo na kumikan sa namoy salat ano ang salat kababag rapid sa Bilgar kama ba ito ng kita sato ba manuto yung 15 kama ba ito gumikan sa salat sa tao ang Diyos pakilayo dili ko kapag ano nga huwag kita mga balaan mga santos kay mo na akda sa Diyos ya sa karang tugon sa
Hob si Kono, dangog isa sa mga sayo. Sako pa, dangog yun. Para ang mga balaan, huwag mangyo ka sa Diyos para sa itong kinanglan o pagkampo ay gumikan sa lang ito mga pusong video sa unang video diskusi gumikan sa mga sala ang Diyos matalikod dili ang mata tungkol sa mga balaan ito pa ng puso sa Tago ito Tago 5:16 dako ang himuan sa taong balaan mga kaigsunan Santiago 5:16 the effective prayers of righteous man is will not. Ito pa, epektibo kayo ang pagkampo sa mga balaan. Ay sinabi mo, hangyo ito sa Diyos para natin. Kanya, ang Kolosas 2. Kolosas 2. Ayo dari mga pensulan. Kolosas sa mga kuwan. Sa mga kuwan dining ang mga santo gamit din kayo. Mga balaan. Ampo. Sebenarnya 5:8. Asa pinideg 5:8. Ingon sa diri sa pinideg. Ang apri siya sa pasaun ang pagkapuwing binuhan o kauhang pagka tigulang nagpa sa tubang sa nating karino ang tugtag sa may alpa o upang bulawan punog mga mahumot mo'y pag-ampo sa mga santo. Sumabasa rin yung mga kitunan pag-ampo sa mga santo bugo-bugo sa piniliyag 5:8. Kaya po sa piniliyag 8:3. Ingon din nga, og may utpo ang aso sa mga jutsu ng mga pag-ampo sa mga santo. Ikan sa kamor, langhil, at ubangan sa Diyos. Dahil mabasa sa Biblia yun, at kasi sa tima mong ginubia, pag-ampo sa mga santo. Biblia, piniliyag 8:3 sa nining mga Biblia ang aso. Kaya sa King James Version, sa kahit yung mga ginigapon, ang panahon, ang King James mga kituna, sa Revelation 8:3. And another angel came to and stood the altar having the golden censer, and there was given into his him much incense that he should offer it with the prayers of all saints. So, that's what mga sunod sa King James Version 45. Kunya ang sa mga rason sa one side yun ito, I'm the way, the truth, and the life. No one come to my Father except by me. Ito sumya et veritas et vita, hindi bilit at pagkakas sa atin. So ako ang ilibuhi, makuran, dalang, when that is man sukses ano ito sa ibang politik. Kaya mabalaan.
mo'y silbi mahangin ko sa ating mga pagkakas. Kaya kung nakasala ta, dili na itong bagong sa Ginoo, Proverbs chapter 28 verse 8 to 9. Sa ito pa, unang mo, aging mga balaan mga santos, ang mga membro sa Apolito, membro sa lugar mana, na biblical yun, ang sa mga santos. Pero huwag ako sagot na kasama sa Diyos ang mga apos na mas pinakataas ang kampo, simba na ito sa labing yung karami. So, hindi mo nakita mga biksunan, sentro sa isyu sa railway discussion debate. Ang murang ika-bila na naman niya, hindi, sobrang napulo na. Albert Canoy, mga kaupat na ka-moderator ako, ng public debate sa Plaza ng Ninja. Nagibutoy makatundang gapon ay maksima sa pulong items for educational purpose. Kaya, sa kuha na to, pasihan sa mga teksyonan, walang kasulatan, bahayang ka sa Libre City, di Brandalan, salamat. Tapos na pagkabarog sa ito ang igalag sa Berlating side, ni Bradley niya, pagkamaklangan, atong ihatag ang 5 minutos na cross-examine sa itong gala na katpang ligating si Bradley. Sorry. Dip, 7 minutes? Ikaw ang ulo. Kung kaya ni Yan na, kulitin na. Nagulitan lang na. Hindi ko kasi ito ano lang nako. Oo, anak. Patungod lang. Patungod dito ni Glenn. Oo, anak ko. Kami ba? Kamon duha. Di nang tema nga among isgutan karon iyang pamatud-an nga ang Santos ang pagsimbang pagbalaan biblical. Unang pangutana nako kanigamit makakuhog 5 versikulo 1 Hog 5:1. Mabasa ba nimo din ha singog itudloan sa pag-ampo sa Santos. Ang tubag na ko, Brad Hilden, isang tayo din na mismo siya ningon nga dangot sa mga santos. Siya nagagdagin ra. Sumasawa, sahog siguro, na magtawad kung may inutubag man kanimo og dangot usas sa mga santos. Okay. Klaro kayo. Kung mabasa nako Klaro kayo, dangot usas sa mga santos. sa maong bersikulo nga ang pagdangop ngadto sa mga santos way kapuslanan. Imo bang ang unon sa iyong imong pagpamatuod? Mabasa sa litra por litra. Your question is hypothetical question, Mr. Senator, si Hilden. Basa sa usa ka mga tanan. Okay. Objection, Mr. Moderator, ang ako sang ipadawat niya ang challenge kung kaya ba niyang dawaton. Nga kung mabasa nako na litra por litra sa maong bersikulo. Condition na naguna nimo. Pero ang iyang gusto nga kung mabasa nimo, dawaton niya. Pero ayaw siya sa condition na wa pa mabasa kaya sama dawaton Okay. na wa pa. Ani, kung dili nako i-challenge question ni siya, so himuan ni niya og laing kahulugan. Basta ang akong pagpamatuod litra por litra nga sa maong bersikulo. Way kapuslanan ang pagdangop. Specific unsa nga libre na gamiton. Kini nga Biblia, oh. Kini nga Biblia. Sige. Sa maong bersikulo nga iyang gigamit. Okay? Suma sa Art and Invitation ni Bert Canoy. Page 86. Your ang question sa pinanggagat pang technical. Okay. Dili, kumata na,
Sige. Walay challenge. So sige, walay challenge. Bisan walay challenge, uyunan ba nimo nga akong basahon aron mahibalo ang naminaw? Okay. Akong basahon. Ang hub 5 nga imong gigamit nag-ingon diri sangpit hub og tan-awon ta. Kung aduna ba'y motubag kanimo? May anghel ba sa imong kadangpan? Binuang og walay kapuslanan. Pinuang og walay kapuslanan ang pagpatuyang og kabalaka og kasuko hangtod sa kamatayon. So walay sugo diha, way giingon diha. Ayo komentaryo. Okay, karon. Okay, pangutanan ako. Karon kay pinuang man di ay og way kapuslanan. Ang imong pagpamatuod mabasa ba nimo nga dunay sugo? Litra por litra nga mudangog ta sa mga santos nga butang. Yun. Kay, itong imong basa nga sa home, o kami sa chapter ng verses, Ano na? verses, Hope 5:1. pero home 5:1 rin, dangog ko sa mga santos mo. Dili. So, Sa ito ba, kita mong gingon, why nasulat ito nga, binuang ampos na. So, muna ito ba kung isang militar, why nasulat ang ipahayag ni Glendale ko rin niya, binuang pagkamo santos, tumutungo ito ya. okay, kay tumutubo man matod niya. Sunod po ka, sunod po ka tanan. Sige. Sunod na kong pangutana. 5 minutes ka. Kinsa sa apostoles gisugo sa Dios pagpadangog ngadto sa mga santos nga butang sa pagampo. Apostol Santiago. Okay, basa. Babasa ba nimo na? Litra por litra. Abasa. Okay, basa. Santiago. Kay sundan ta ka. Juan Evangelista. Juan. Pinadiyag. Tara. Juan. Pinadiyag. Gagang sa ulo. Tara, ano na O, dara. Ay, sa ha? Ang akong pangutana ha, dunay suko ha? Dunay suko, okay. O, sige. Basa. Pinadayag 5. Pinadiyag 8:3. Pinadiyag Santiago 5. Ay, sa unsay una. 8:3. Pinadayag 3. Pag-ampo sa mga santos. Ano na eh? Purpuro. Dara. Pinadayag 8:3 sa Nining Biblia. 8-3. Ano kayo? 8-3. Sige, ingon diri ah. Pinadayag 8:3. Laing anghel nga may dalang kulawang suglanan o insensyo ug may miabot magkaroon pabangan sa kulawan kahalaran at tatan siyang kagbahan insensyo aron dihog pag-ampo sa tanang katawhan sa Dios. Okay, napupos na ang 5 minutos nga cross-examine. Ako ang negative side, ato sa affirmative side. So, ato nang ihatag karon sa ikawalo na minuto ang pagpamarok sa negative side ni Brad Lynn sa Close of God. Okay. Daghang salamat no. Mga tinahod nga tigpaila ingon man sa atong audience karon. Diin ang tema nga iyang pamatud-an andun na kuno'y sugo nga mag-ampo sa mga santos nga butang. Unya naggamit siya og Hub 5 versikulo 1 na ang mabasa sa Hub 5 versikulo 1 nag-ingon sangpit ho kung tan-awon ta kung aduna ba'y mutubag kanimo may anghel bang imong kadangpan binuang og walay kapuslanan ang pagpatuyang og kabalakas kasuko hangtod sa kamatayon. So wa gyud mag-ingon din ha nga maayo ang pagsimba sa santos. Ang diingon sa Biblia way kapuslanan ug binuang. Sa to pa ang pag-ampo di ay Komentaryo. ang pag-ampo
sa mga Santos. Iyahang ipabarog ni Ako gaha. lagi ako gisundan, ako lang gisundan, Mr. Moderator, ang iyang gamit. Ang iyang gamit. Huwag po magkomentaryo, kundi ako lang gisaysay o kung sa'y nabasa. Ngayon ka sa ato pa, komentaryo. Kaya klaro kaayo, ang iyang gipamahayag o gipamatuod, dili sugo. Kundili, iya karan ng self-interpretation. Oh? Kinsa may angay daing ampuan o simbaho na to. Oh? Atong mabasa sa Mateo 5 kung unsa ang gitudlo sa mga apostoles. Kung unsaon pag-ampo. Isa ko, bara ko diya ka. Ang imo i-comment karon diha sa iyang ipabarog. Dili pa panahon nimo nga mo-comment kasi yung kabarog, kundi magpabarog ka pag ligar sa iyaha. Ligar nimo ang iyaha ba? Pero dili Ang ka ako pang oras ako pagsupak. Saya alang mag-uyunan ako, Mao lagi magsupat, pero pagpabarog na pagligar ngadto sa iyaha. Ayaw pa komentaryo. Kung sa may mahimong debate, kung sa may mahimong debate, kung uyunan. Di ba niiyon ako ninyo Lalis, nga ang komentaryo na lamang sulod sa ibatan. So, ayaw komentaryo ang una niyang pabarog. Kundi ang pagpabarog, maoy imo ang himuon, pagligar niya. Ayaw komentaryo ang iya sa ipabarog. Kuya na, hindi ko pa ni mo. Upay panahon ka. Kaya ni magdidili pa oras na ko magpaparok ko sa kaugalingon. Ako side, ang akong oras, pag-supak siya ang ibasa, isundan ako Sabi siya. ko na nga, so pag ikaw ka, magtang negative ka, hindi pa panahon nimo, karon na mo, wala mo, komentaryo ka. Panahon pa, Pauyunan sa anak ko. panahon nimo. Pagligar niya, sa iyang Amo gamit ang mga bersikulo ba, kinigar ba? Oh, lagi. Niga na, ayaw ko komentaryo sa iyang Oo, konsep. gani nga gisundan ako ang ilang mga bersikulo nga gigamit o pinuod ba yun? Kadon ay suko ngayon. Wag ang puta sa mga santos. Ano sa medyo? Kung sa may ingon diya sa Mateo 6. Oh. Ug doon na ba'y sugo sa pag-ampo sa mga santos. Oh. Atong kay ang among tema karon ang pagpamatuon iyang pamatuan nga dunay sugo nga ipaampuan o iampo ang mga walaang utang. Unsa may diri ta Hebreohanon what Luibi. Unsa may isulat dito sa Hebreohanon Luibi. Kabahin atong mga pag-ampo sa una sa mga walaang utang. Ang unang kasakutan may kalagdaan sa pagsimba sa mga dapit na pinuhat sa mga tao. Ubad sa bro o kining git pakabuhi. Ang sugalan sa kasakutan dito may Isa to sa akong Irobin. Mo tayo na dito ang Irobin. ang espiritu, gi Unya, pagkatuloy sa matod pa espiritu. sa maong bersikulo, Oo ba? gitawag ko siya og way kapusanan. Gawa sa daway? Daway no? O giilisan. Daway English ang Sa daway. awa na may mabasa iha. Suko, Video ko na dyan. Saksi mo ba? Tuloy suko nga mag-ampo. Pinagi sa mga walaang batang. 3 minutes. Unya, ato yung nabasa nasa iha na si Pedro mihapa o misimba. Si Cornelio misimba ni Pedro. Si Pedro inilaman nito siya nga santos. Walaan. Ibandong ni Pedro. Ayaw ka na muhata, Pedro. Ayaw ka na muhata. Anak ko. Kaya ako, tao lamang usap na nangalagad. Unya ang pinadayag 5 pinadayag nadiin si Juan Liberador bisya pa o bisimba sa anghel ibadlong usap ilan sa anghel ayaw ka na pagbuhaton versikulo 9 apan ningon ka na ko ayaw ka na buhata
Sulugoon lamang ako sa Diyos, sama kanimo. O ang imong sulugoon ng mga propeta, ang tanan, ang pingi, ang mga punong, diining libruha, ug mao'y simbaha ang Diyos. Kung kinsay gisugo ang simbahon ang Diyos, pero kini akong abang, buhat siya kaugalingon interpretation at kaugalingon ran niyang pagsabot. Pero ang Biblia nag-ingon, Diyos lang ang simbahon. Bisan ang anghel dili ang simbahon. Bisan ang si Maria dili ang simbahon. Kay sa Juan 1, si Maria naminang lang panluluwas. Una nga ang pagpamatuod sa akong kata. Wa gyud magpapabarog baksak sa klima. Tungod kay ang mga sugo tapos mga apostoles iman ipasimba ang mga banaan gawas lang sa Diyos. Sa ang akong pagsupa karon haong kaayo wa gyud kapabarog ang akong kata. Akong hatag ni ang oras. Kaya na kong oras. Layo pa. Okay. Sa niya kasi Kristo bidala sa yawa dito sa iya. Kaming bukid sa kaming awan, kunya inintal si Kristo. Kung sa maingon ni Kristo dito, simbaha ang imong Diyos o siya lang ang alagarin. Sa wagyo'y laing isuko, laing alagaran sa tao, kundili ang Diyos lang yun. Kamao ang nagbuhat sa langit. Sa buhat 10, versikulo 25, ingon dire, sa misulod na untang si Pedro sa balay, isugat siya ni Cornelio. O mihapa sa tiila ni Pedro, aron pagsimba kaniya. Akan gipatindog siya ni Pedro. Ingan, tindog og ayaw akong simbaha. Kahit tao man lang usap ako. Si Pedro, wala ang tao. Apan siya musuot na simbahon siya. Ang manulunda, bisimba si Juan. Apa, ibadlong usap. Wala usap tugutin nga musimba si Juan. Liberador, kumuha pa sa anghel. Si Maria sa Juan 1 nagkinahanglan og manluluwas. Usa dili di ay si Maria makaluwas sa iyahang isip katao. Kundi ang makaluwas ang Diyos lamang ngayon. Usa ang afirmatibo bagsak sa timang ayang gipamatudan. Kay makapamatuod lamang siya, makapamatuod lamang yun siya kung makabasa siya litra por litra na ang Diyos nagsuko ngadto sa mga kauhan na magsimba mo og mga larawa o ana mga balaang utang. Dili ang Diyos lang yun ang atong alagaran. Sa walay laing simbahon na to, ang Diyos na yun. Dili yun ang ayan nga magsimba ka o larawan. Kibisag sa mga makulong pasok. Nakubos na ang 8 minuto sa negative side, kaya sunod sa ang 5 minutos na cross-examine sa affirmative side na mao si Depende. 5 minutos nga cross-examine. Salamat kayo, Bert Ganoy, sa imong pagtuloy. Base sa i-optimum kanina sa optimum, yung rin nga, dangog usas sa mga santos, mabasa nito ang pagtuloy. Naam ni Jesus Biblia, Biblia kung tulong gani. Sa'yo kayo, sakto.
Tugbangan po na ko Biblia, ang Biblia may kon makoy kapuslanan. O sao man ako na. Ayok makusura. Okay, ingnon ako sayop na. Kaya nga naman, doon naman po sugot po na ayaw pagsimba og mga balaan. Next question. Karon. Yan ang ingon mo, wife. Objection. Ang nili ako yung nag-ingon ha, nagigor ko nagbasa sa Biblia. Sumala sa Biblia. Ing na sumala sa Biblia. Connection man sa pagpupunta na. Kayo kung ipon eh. Diya sa libro sa Hope 5, kaya po, imong version ng Biblia, nga way kapuslanan ang magampo sa mga santo sa sulatan niya. Ito kasi noon. Ang imong gigamit na bersikulo, ako kung gibasa. Kaya pamunta na may Ito po nga na. walay pulos ang apol. Okay. Sulat ba niya? Sumala sa Biblia, mabasa. Mabasa, muna. Kaya ang gigamit ni Mula ka na Amandia Santos, kasahalan ko. Ikaw man ang iyang pangayo. Dili komentaryo na ha. Pagpunta namin sa Republika Papalikon. Kaya ka na. Way kapuslanan magampo sa mga santos. Muna ni Singkol sa Tutabi. Sumala niya. Sumala niya. Ang gigamit ni mo, Hope 5.1. Basahon ko na po, Hope 5.1, dito sa Biblia. Kung sa may giingon diri sangpit Hope sa o tan-awon ta. Ando na ba'y mutubag kanimo nga may anghel ba sa imong dalangpan? Binuang o walay kapuslanan ang pagpatuyang kapag makasukuhan ko sa kamatayon. Pagpunta na. Daghang nakitang binuang daw maayong kahimtang apan sa alit lamang inunglok. Binuang, ano wa imong gigamit ka bersikulo? Naminaw ko siyang ibasa, wag yung kong kadungog na binuang ang pag-ampo sa mga santos. Pagpunta na, Sumala sa Biblia, imong gigamit. Kailan ka bersikulo, isundan ta ka. Santos man, ayun din ko. Hindi ako mapugay. Ang rap pero why Santos? Mao gani na eksakto na to na imo itandi na to imong Biblia nga akong Biblia. So contradiction siya. Ayun na magabot diha. Ari na mo Santos ko sino na. Why mabasa niya? Next question. Karon, Kaya hindi sa magabot diha. sumala sa Benedict 8.3 sa gamit kanina. Ayaw pagsali. Ingon diri sa Benedict 8.3. Pag-ampo sa mga santos. So, diri sa Benedict. So, premise ito na kay kuminto mo. Ano, pag-ampo sa mga santos. Mantima na to, ang mag-ampo sa mga santos biblical. Karon, naman sa Biblia. No, sakto na yun. Binawat ka rin. Masahod po na ko dire. Kare, Biblia man eh. Ayaw mo pag-compare o Biblia. Ang iyang ipamusana, nagasukat. Biblia man gyapon bakane. Ako nang tupangan po sa mga nagpong bersikulo. Huwag yun na ba'y mag-ampo diha. Nagkompetisyon mo sa Biblia. O gani na nga. Simulan na po siya. Sa iyong di madili competition sa Biblia. Kundi ang ibasi sa Biblia. Pagwa na diha, Biblia man niya ang ikuan. Ipamutan na ka dili. O, lagi. Ang Biblia niya, Biblia na po, di mag-abot. Next question na sa... Di man mag-abot. Ipangulo na. Pero kay isupat pa ka na kung pag-ampo sa santos biblical. Asa mabasa sa Biblia nga kinili ang pag-ampo sa mga balaan. Okay. Sumala siya. Sumala si Biblia. Sumala sa mga Biblia. Okay. Pasahan ta ka, pinadayak. Oh. Santos ha? Santos ay pinili Tara. Ako si Juan, nadungog ko. Nakita ko kayo kining mga butanga. Humani ini, mihapa ako sa tiilan. Aron pagsimba kaniya. Apan ingon siya kanako, ayaw ka na buhata. Kay sulugoon lamang ako, sama kanimo. So pag ingon o ayaw, usa na na din ha, ang nagibawalan ka nga ayaw. O niya ang manulunda, itawag na ito nagbalaasod. Next question.
Ipaklaro ang Ang ipaklaro. answer is not suspensive. Ang pagkutana ko klaro Klaro, tinaw. klaro ang paminaw. Na asa mabasa gidili ang pag-ampos ng kapalaan. Asa, mabasa ko no. Mabalaan. Simbahan. Kailan pagsimba sa kanila pag-iskutan, pagsimba man. Dili ang pagsimba sa mga santos. Eh, pumunta na ko siya. Kanadi ayo, Sanata niya. nabasa kanila ang manununda, Santos nila. Ayaw, mauna niya lagi. Pagkana, kaya ko ka na. Oh, sunod na po, sunod na po sa Pagkana, na, di ka ba, mabasa ba? buhat Jess na kota. Ari tagang Pedro. Halaga sa ka, basta ka na. Kami sulod na unta si Pedro sa balay. Gisugat siya ni Cornelio ug mihapas ti ilan. Ni Pedro aron pagsimba. Apan gipatindog siya ni Pedro. Tingnan, tindog. Kung ayaw pa akong simbaha kay tao lamang usab sama kanimo. Oh, napamatud na. Ang hil at saro na ka. Ani ha? Paminaw, paminaw. Sige. Sayo pa. Ito si Cornelia. Ang Biblia, basahon ayun sapton. Naamay mabasa, so atong sapton. Next question. Kato si Haridik mo gusto. Nabasa na diya, nga nag-ingon, ayaw simbaha. Ayaw simbaha. Ano? Sayop. Sumala siya sa gisula at pigla. Si Pedro Santos. Santos na si Pedro. Ayaw pagmutana, sayok ba ang simbaw? Santos? Kaya, kumutaw. Padayon pa. Sa musulod na unta si Pedro na balay, isugat siya ni Cornelio o kiyapa siya ilan Pedro aron pagsimba niya. Apan tibatindog siya ni Pedro o ingat tindog ayaw ako simbaha. Kanada. Ako tao usap. Waman mabasa diri nga nag-ingon na sayop ang pagsimba Kanada sa Santos. pag ayaw. Ang iyang gingon ba, sayop ang pagsimba Santos ba? Gusto niyo mo ipalutok na. Pero ang punto na, mauna ko pasabot. Santos naman ako. Ano man kayo? Si Pedro Santos dili. O yun na Pedro Santos dili. Next question. Next question. Kay biblical na ito, di ba sumasok niya? Kurang ka bersikulo ko. Damo ko sa sumasok. Hindi yan. Sayop yung Biblia. Tingnan ako sayop. Ano mas? Kay ang sugod yan, di man ipasimba. Sige, next question. Sayo na mo. Sa iyong tema, matulan nga ang Santos. Pag-ampos mo Santos, bibigyan. Tangan yung tema, ha? Okay. Biblical man eh. Kunya, nipirma ka, sumala sa Biblia. Namas Biblia, apakah mo sa santo? Magsakado ba yun? Ang mabasa din na o niya akong ibasa. Nasulat din ba? Sumala sa mabasa. Sayo. Next question. Bisag na sulat, ayok na. Ang pagsagot ni mo, boys, nasayop. Sakto ang sulat, pero ang pagsagot ni mo ay sayop. Ang ibang pagsagot mo ay sayop. Next question. Ayun ka man sakto ang sulat. Huwag ka man makakita. Wajon ko mamagsakto ang sulat. Ang ibang pagsagot mo ay sayop. Next question. Huwag isang kumakala. Ano ba mutana? Kagpong ibang kiniyong kasi Biren Maria
Manluluwas. Ingon siya lukas. Ako mo ingon si Maria manluluwas. Akong ingon si Maria nagkinahanglan ng manluluwas. Ana na siya. Next. Question. Si Virgen Maria, nasa sa Santos Emilia. Ang Virgen Maria, asa mo ba si Maria? Kay Ang prepare yung balaan. ang malulunda dili pampuan kasi kanyas Pedro dili po pwede. Ay kung makahatag ka din doon ay apostoles ni Simba ni Maria. Ubos na po daw yan. Pura sa cross-examine sa negative side. Kaya, doon naman sila sa rebuttal. Pero ang magunag rebuttal ni So, kuna nga, ang iyong nagtoge, ano sa nagkukulang, gamit ka, hindi ka ka. Ay na daw sa ibatan. Kita ang inyong may natin. Iya sa lapoge. Ang muna karon. Ngayong hapon ka natong tanan. Oh, ipapal. Di ng tima, matudan, at bang biblical kuno ang pagsimba sa mga santos. Laktod yung pagkasulti, sugo yun na siya sa Diyos. Apan ang balaang kasulatan, mga hinalang igsoon, way sugo, walay gisugo din nga apostoles o katawan sa Diyos pagsimba sa mga balaang tao. Ano man? Asa na to mabasa? Ang mabasa kung nasulat mo isang ton. Ang buhat 10 versikulo diin si Cornelio mihapa og misimba dira sa buhat 10:25. Sa misunod na unta si Pedro sa balay isugat siya ni Cornelio. O mihapa sa ila ni Pedro aron pagsimba. Simba gigis ko na. Apan gipatindog siya ni Pedro. Ingon, ayaw ka na pagbuhatan. Kaya ko, tao lamang siya. Sama pinagkaibo. So siya nato makita o mailang umasahod na ang pagsimba ni ay sa tao na isip pagkaluman hindi na sakto. Kaya kung sakto pa, wala unta panlumang ni Pedro si Cornelio manghapa misimba. No? Kunya sa pinadayag versikulo 22, versikulo 8, nag-ingon dili, ako si Juan, nadungog ko, nakita ko kayo sa kini mga butanga. Ini dihapa sa kanilang sa anghel. O bisimba ka niya.
Apan, kanako, ayaw ka na pagkuhapa. Kaya ko tao lamang ang pagsimba di ay sa mga dili nga sugo sa Diyos, dili na biblical na tumato na sa tao mga lakad sa Diyos. Ay bisan ang Exodo, ang napulo ka sugo, naring sugo na niya, dili ka mo magpaton. Buglaan Diyos at tuwangan ko. Ay ako nga Diyos inyong kilagaran o sa ka-Diyos nga bubuan. Sa ang sugo sa panahon sa mga Israelita sa una o panahon sa mga apostolos, walay na usap, managsama ra. Apan ang akong kaakbang, buot lang yun niyang ikabaro, ang naas siyang muna-muna, apan dili sumala sa malaan ng sulatan. Ang mga bersikulo nga iyang gigamit, dili hakong sa angay niya ipamatuod, ay dili retirado sa pagsimba sa mga binuhat ng mga balaan. Walay mabasa, dili iya lang nga pagsabot. Kunya ang tugnod sa pagkampo, aniin ang mga apostoles, tana ang hisos, sa ko na mo pagkampo. Kami, ampo kamo sa imo ni ini, ang mga namo, marikas, abot na namo ang amon. Kuan mga gibaw ang gitod ng gusto. Mga namong bawa ang kuan. Kining ako Sulod mo pesto ang gibaw ang gitod. ampo simba Sopat ang lagunay. wala wala sa English dili kini siya makapasa tikuka gyud sa siyang kamatuod usa ning kahapulon di lang na ko ilib na po oras niya isip so maghinay siya ipamatuod kasi yung among kapatid tano naman basa mo siya ko uli padlong gyud niya sepa yang ilan sa si Juan kasi tawag lang huli ay ayaw sa ayaw salamat ay kilapay na ni mo paligana ito So, natapos ang negative side sa iyang rebuttal na 5 minutos. After sa yata, nag-reference sa negative side sa iyang rebuttal 5 minutos. Putol namin yun. Part ka na niya. Ikaw ko na dili kay ko ano sa niya kontaga. Mapawang na. Mapawang matandog. Ako ka na. Ako na. Salamat kayo, Brad. Bert Canoy, sa tungkol. 5 minutes yun, 5 minutes. Esa, 5 minutes. May bagsugod. So, is affirmative side. Cuma sa art, argumentation, may mulas nga rimatan. Oh, laro kayo nga, yang ko ni Brad Pindy Tornia sa katapusan akong pangutana nga sa Hope 5.1 o pinadiyag 8.3 sa Nining Biblia. Magampo, dangop sa mga santos niya. Anak sulat, tinuod ba niya siya? Tinuod na? Anak sulat. Masama pa.
Usabay debatehon na niuyo na minsan sa mong tema nga pamatud-an ako ang pag-ampo sa mga santos is biblical. Laro na, biblical niya. Kanya, kanang niyang nigar-nigar sa pinede, abuhat, 25. What? 25 to? Imong gisgutan. Si Cornelio ni hapa og misimba ni Apostol Pedro. Buhatis pa 24-25 na. Pero ang contextual understanding na si Cornelio magano to? Dili to Kristiyanos nga tinuod. Magano ba kung sabot? Dili Kristiyan to. Dili genuine Kristiyan. Nagtuo si Cornelio nga si Apostol Pedro, Diyos na naog gikan sa langit. Asa mabasa? Buhat 14-11. Amo na nga iyang gituan. Wa makasabot ba? Magano pa ba? Mura ni Glenn Del Torreña na yan. O sige ba si Manudlo, si Cristiano Olivero ba? Unya, niya katong pinindihag 22. Nagiskutan. Oh, brad, Bering. Alfonso Bering na yan. Tanong sa Kalapu-Lapu. Amigong makong mangyaw. Nga, katong anghel, badlong sab nga, ayaw simbahan. Kaya ang pagsimba nga, tulong ko ka klase, na gitawag ko adoration, we adore God alone, Salmo 16:4, na may ikaduha ang pagsimba, veneration, respect of reverence. Nasa Daniel 2:46, si Hari Nabucodonosor, mihapa o misimba ka din. Sa ito ba ang terminong gigamit ni sa Daniel 2:46? Simba. Pero nihapa ang hari ni Daniel. Ni Daniel, kinsa man propeta ko ni. Ay ingat, dili ni balaan. Balaan, kini huli ni siya. Niya, dakong propeta, santo si propeta Daniel. Mingon si Hari Nabucodonosor. Daniel, niluhod siya ni. Hapa o misimba. Ito nas likod mo musimbaha nga tinuray. Ito adoration to. Muti, we adore God alone. Gitawag og supreme worship. Supreme gani. Referido na Diyos 1:4-24. Ang Diyos simbaha sa Espiritu sa maturan. Una supreme worship. Unya, kato ni Daniel, atubangan ni Hari Nabucodonosor. Muti, veneration, respect or reverence. Ini panudlo na to. Panudlo ko simbahan. It is permissible and profitable to venerate the sins in heaven. Venerate respect or reverence. Santo sa langit. O may panudlo sa dugma mo na. Yan, musupak ko ng dugma mo na. Unya, karon kay ato nga natubag nga kuha na, kanang itawag ko sa pinadayag mo to, kuha nga, natok adoration ba? Dili, ayaw ko simbahin una na. Ibinirit lang ko. What ako sabot ang among iskutan ni John Evangelist. Ngunit, sa kuhan, kini sa pinidayag, ako igamit, ubang sa Tiago 5:14-16, dako ang himuan sa pagdampo sa mga santos. Sa King James Version, Protestant Bible, klaro mong gihapon rin. Bisag sa Latina Vulgata, klaro gihapon. Atong basahon ang Revelation 8:3 para way baya sa Protestante man itong katbang di ni Katoliko. Atong basahon na ingon diri nga with the prayers of all saints. Revelation 8:3 niya sa Bisaya diri atong ibasa kanina pag-ampo sa mga santos. Niyang issue sa debate ang topic pag-ampo sa mga santos is biblical. Na may Biblia. Yung siya, dilin na tinuon. Pero nadugi na sulapin yan nila. Tinuon na nasulat yan. Sa ito pa, suma sa art and repetition na nibit, tawag na o ining oneself repetition. Reputing oneself. Usa sa kalapasan sa debatidor. Ano man, imbes supako niya ang affirmative. Niuyo naman sa naman. Sa ito pa, muna'y ka hagba sa debatidor na niuyon sa nako nadugay. Dapat yan itong ang tuson na musong pa kanton mahuman ang debate. Niuyon mo siya nga, sakto na nasulat yan. So ang lantugi, mag-lead sa ubang bersyon.
wa man gidilian yang Biblia ya Biblia yang hubsi ko ono klaro kay ri akong imasa dango usas mga santo. Salamat. May hapon. Okay, napupos na. Natapos ang rebuttal sa 5 minuto sa affirmative side ni Brad Edwin de la Peña sa Catholic o di sa pangatbang ni Brad Green sa Church of God. Ako nga usa ka moderator si Bert Cano mingong kaniyo nga bisan ining mga gayuna nga nagkalantugi ang duha pero sa atong pagpaminaw doon na gyapon tayo makuha ng mga pagtulunan inagis pagtuo nato ngadto sa dili ang mudaog dili man kay ang nagkalantugi kung ang naminaw mao'y mudaog yan sa tiba so mingong kaniyo maayong hapon natong tanan dinang may kutob yan ang paglantong.